Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kahigalaan ug mga kaigsonan, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kininosab ang musakatak ng tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kinikaroon ng inyong igsoon, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, mao'y makig-uban kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga gipaabot diha kaninyo, mga kamatuoran nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia, og kon aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia. O kining programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, padayon nga inyong mapatalinghugan din ning maong sibihan sa RPN Dixkio, Teleradyo Cagayan de Oro City, mga kaigsunan, matlagadlaw kita nga Domingo, alas 12 ngadto sa alauna ang tagna sa kahaponon, mga kaigsunan. Makita usab kami ninyo sa Facebook kay live, usab kita karon sa Facebook, mga kaigsunan, ug makita usab sa YouTube ang atong programa. Masudong usab ang programa sa Parasat Cable TV sa TV5, mga kaigsunan. Og dinhi sa RPN Dixkidi Dipolog mabati usab ang atong programa matagadlaw gyapon nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabhion. Og live gyapon, mga kaigsunan, sa Facebook ug makita usab sa YouTube. Og dinhi sa DXDR Dipolog, RMN DXDR Dipolog mabati usab ang atong programa matagadlaw Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O ang programa sa PBCM, mabati na kini sa 24 na ka mga radio station Visayas og Mindanao, mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City sa DYLE alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa kaudtuhon. Dinhi sa Toledo City sa DYHR Shine Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radyo Natin alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Bayugan City sa City FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa Kabuntagon. Masubli kini sa alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kagabion matagadlang Domingo. Dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtuhon. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon sa Valencia City sa Pawi Radio alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa DXRC Radio Komando alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon dinhi sa Valencia City. Dinhi sa Malaybalay City sa RMN Diximbi Malaybalay alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi sa FM station sa Valencia sa sama ragyapon nga takna. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa radyo natin alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa Kabuntagon or kahaponon. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandera alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Dinhi sa Pagadian sa RMN Dixpiar Pagadian alauna ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMMFM alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental mabati usab ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi dinhi sa Digsaryo Radio Ultra alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matagadlang Domingo. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matagadlang Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. Niadtong gustong magparangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero sa Globe 0917-811-8882. O ang mga pagpangumusta, mga kaigsunan, sa dili pa nakoy hatag ang pagpailas kaubang mga ministro, among itimbaya o atong itimbaya ang mga kaigsunan nga nagasudong kanamo via Facebook Live from United States of America nila ni Sister TC Kuliat o ni Sister Riley Kuliat Peterson from Blackport, New York City, United States of America, ni Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham sa Oklahoma,
o kaduna usab sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Juanito and Justina Makita ni Hermias family, ni Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Arizon, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, River Lilita Hermias, Barton ug ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Nagasudong sila kanamo via Facebook Live from United States of America. Atong igsoon Ambrosio Verano and family o atong igsoon usab Engineer Brother Derwin Mangalos nagasudong usab uban sa iyang pamilya. Mga higala nga mga salesman naga paminaw usab, dili na lang nako sa tagsaon pag-mention ng inyong mga tagsa-tagsa ka mga pangalan. Dini usab sa Taguluan, Misamis Oriental atong igsoon Brother Jerry Idkila. Tanang mga kaigsunan nasulod sa BBC compound. Dini usab sa Claveria, dini usab sa Manolo, Fortich, Bukidnon. Tanan kamo karon nga naga paminaw og nagasud-ong kalakip na kamo sa among mga gipanimbayan. O karon sa pagpadayon ihatag ko kamo sa pagbayla sa mga kaubang ministro. Mga kaigsunan, kumusta? Kininausab si Brother Dibs Rizaba, makigkauban kaninyo, nining atong tulumanon, mga langit tong lamdag sa kinabuhi. Makigkauban kaninyo sa paghatod karon sa kamatuoran. O karon sa pagpadayon, ihatag ko pa kamo sa kauban para tong ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan sa gihapon kini igsoon Evangelista Brother Ronald Ganyaman katambiyayong usab karon sa pagtuon sa kamatuoran nga among igahatod dia kaninyo. Ug sa dili paglangan ihatag ko pa kamo sa magpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rini Librico nga kauban kanyo karon kauban sa paghatod kanyo sa kamatuoran. Ug ako na magpamusta ni Susimo Telebrico, kang Demo Telebrico, ug kang Bernabe Telebrico, ug kang Zuenis Stopia, ug kang Renante Telebrico nga mo ay nag-sponsor sa radyo natin FM sa Botong Pinawangan Cebu. Ug ako mo pagpangamusta ni Fernando Manatad Agbo ug sa imong bag-ong membro sa atong pagtulunang PBCM. Ug ako lang mga pagpangamusta sa tanan to mga kaigsunan nagsuporta ni atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug nini karong higuna mga kagalaan magsunan aron sa pagisigot sa tima, ako kamong ibalik sa kauban nga ministro. Dini higayon na Brad Rini, Brad Ronald, Brad Diber, dili na to makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio at the same time Chief Minister sa PBCM tungod kay aduna siya importante kayo karon nga giasikaso busa kita lang mao ang gitaasan niya para sa padayon sa pagpadayag sa kamotoran dinhi sa atong programa. O ang mga tupiko nga atong bagaisgutan padayon gyapon kita sa paghatag og ganay sa mga pagtubag sa Kulukabildo nga nahigayon tali kanato nga mga ministro sa PBC ug nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio nga nanukad dinhi nining Sibiano sab sa RP Index Kid dinhi sa Dipolo. Og atong ipahibalo mga kaigsunan diha kaninyo mga higala ug mga kaigsunan na nagpaminaw ug nagasunod sa Kulukabildo tali kanamo nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio nga ang usa sa gitudlo ni Master diri kanamo nga amo gyud nga gituman kining nakasulat sa Biblia nga dili kami magahimo sa pagpakig-away kun wala may pasikaranan. Proverbio kapitulo 3 bersikulo 30 ako sang basahon gingon ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Busa mo ni pahayag usab sa Biblia nga gitudlo pod sa atong magtutudlo Brad Rini, Brad Deber, Brad Ronald nga dili ta makig-away kun walay pasikaranan. Og dili pod ta makig-away kun wala sila manghilabot kanato. Away nga dili sa korason sa terminong gamit ni Mitchell Bendilio kun dili away sa rason labot sa pagtuo. Unya ang atong himuon nga mga pagtubag tungod kay nangatake man sa diri kanato mo nang atong ipabati ang iyang mga gihimong atake, ang iyang tingog ug iyang mga video aron nga moy atong gamitong pasikaranan sa atong mga pagtubag. Kay kining atong gihimo nga mga pagtubag part kini sa wali. Kay sa pagpahayag usab ni apostol nga si Pablo idugang ko lang sa pagbasa sa Biblia ang Roma kapitulo 14 bersikulo 16 nagaingon nga busa ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamayon ninyo. Mo ni pahayag panambagan ni apostol nga si Pablo gihimo natong ihimplo sa atong kapanahonan usab nga nangalagad tas kamatuoran ang pagtulunan sa PBCM nga dinang nagtukod si Master Maayo nya gipanamas-tamasan pagsulti nining pastor sa Sabadista nga labihan jud ka tulibagbag ug lampingasag baba nga niatake dinhi sa doktrina nato Brad Rini, Brad Deber, Brad Ronald mo nang di nato tugutan. Karon usa sa atong tagaag pagtagad naman siya mga texter kini si Mitchell Bendilio, mga texter, mga
gitawag og mga reactor, no? Caller or mga texter. Usa sa iyang mga texter atong nasundan kay nagsunod pud sa iyang programa, nihatag og iyang komento o komentaryo tali nining kulo kabildo karon nga nahigayon tali kanato nga mga ministro sa PBC og ni Pastor Mitchell Bindilio nga sayang pagpaminaw ang paagi sa pagpanubag ni Mitchell Bindilio kining pastor sa Sabadista mga kantalita nga mga pamaagi. Dili daw sama sa ato ang mga pamaagi sa pagtubag nga gihan-ay nato og nakapuriba og nakasuporta usab sa mga nakasulat sa Biblia nga tinuod man usab. Boy, naharon nga inyong masayran kay diyan may magpasikat atong paminaw ng unang tingog ni Mitchell Bindilio diin gibasa nila ang pahayag or komento sa usa sa iyang mga texter niya atong paminawan ang pahayag o ang paghatag pugtubag ni Mitchell Bindilio sa gibasa nga komento sa texter. Apay pagkatanaw pa? Kuan, komento. Sir. Ayong gabi, Pastor, gasunod gyud ko paminaw nimo bisag nibalhin ka sa Dex KD. Si Edo Hamorol ni sa Pulangko. Pero dili ko satisfied sa imong mga tubag ngadto sa PBCM tungod kay sagol kantalita o panginsulto. Pero dili ko satisfied sa imong mga tubag ngadto sa PBCM tungod kay sagol kantalita o panginsulto kumpara sa ilang tubag bato kanimo nga plastada og hanay. Wala ko ni pabor nila pero para nako nga tipaminawan dihado ka. Sorry Pastor Han, maulang na akong Okay, salamat. Matod pa nimo wa ka ni pabor. Matod pa nimo wa ka ni pabor nila. Kanang imong statement dan pabor na. Ako pa nimo apel sa PBCM kung nakasabot ka dito. Napay pagkatanaw pa? Atong nabati, atong nadungog sa diyang gibasa ang texter nga taga Pulangko dayne Brad Eber, Brad Ronald ug Brad Rini nga niyatag sa iyang komento. Nga si Ido Amorol. Ido Hamorol ang pangalan. Ang ginganlan kay gi-mention man pud nila ang pangalan sa ilang texter nga matod pa ang tinubagan ni Mitchell Bindilio tali diri kanato dili daw formal kantalita daw nga mga pamaagi. O niya sa diyang nabatian ni Mitchell Bindilio sa gibasa sa iyang tigbasa nga murag pabor diri kanato ang tunada sa texter matod pa niya nga pabor gyud og kanong di ko na magpasakop sa PBCM. Kadto observation lang to sa texter, komentaryo to sa texter. Di po nimo kabutan nga mupasakop siya sa PBCM. Iya lang gihatag Pastor Bindilio ang iyang nasabtan diya sa imong tinubagan diri kanamo nga imo di ay mga kantalita nga mga pamaagi. Nakaron lain na pod nga text nga na pod gihatag nga komentaryo mahitungod kang Bindilio nga kining kabahin sa pagbaton og asawa sa Dios ato nang gitubag unya ang ihapog mga komentaryo nagbalik-balik na pod bispod sa napaminawan sa komentarista or kining nag-comment nga texter ni Mitchell Bindilio atong paminawan. Pastor, maayong gabi. Usa ko ka membro sa Methodist Church. Ako usa sa inyong tigpaminaw sa inyong programa o sa PBCM usab. Ang akong komento sa inyo, Pastor, mauni. Nga dugay naman na gitubag ni ministro sa PBCM ang pagkabahin sa daghan og asawa ang ilang founder og buot hunaw-naon nga ang mahimo sa Dios dili mahimo sa tao. Ang imuha nga pagsigi og balik-balik sa mga isyu kabahin sa PBCM, Pastor. Timailhan lamang nga naglisod ka og guba silang doktrina. Karon nindot na. Ibot ba nimo ipasabot nga ang ikaw nga metodista mo tuo na ka nga si Tomas Eugenio Espiritu Santo? Atong nabati sa dihang ang metodista nihatag sa iyang komentaryo pod nga mapabor lugar sa tuwa Brad Eber, Brad Ronald ug Brad Rini iya ding giingnan nga abot nimo ipasabot nga mutuo pod ka nga si Tomas Eugenio maong katumanan sa Espiritu Santo di man na maoy dapat nga imong buhian. Observation man na niya di pod may mamugos nga mutuo siya diri namo ang iya lang kibali nga kung mahitungod sa pagtubag o sa pag-explain namo mahitungod sa among magtutudlo nga nay asawa gitubag naman na namo nagbalik-balik na kuno kas imong pamaagi Dugay ng gitubag. o dugay na namo daw gitubag ng mga bahina na karon mahitungod dayon ining kahimtang nga niabot sa imuhang igdulong Bindilio kabahin sa among magtutudlo nga dunay dagag asawa nga ginganlan nimo baydor bisan unsa naman tong imong gipangalan dina. Kami di mo muhimo sa paghingalan kay Dios manggut nga mong pag-ila. Basta mo ilatag Dios di kita mohingalan og di mao ngadtos Dios. Ang mohingalan og di mao ngadtos Dios. Ang mga kontra lang gyud sa Dios katong kaaway ba nga di mo ila sama gud kang Kristo di sila motuo nga si Kristo Dios. Ilang ginganlan og dili maayo ang atong Ginoong Hesus Kristo. Tumasupakan. Mga supakan na karon
Kining sistema sa nihigamit mangguta og mga ihimplo ba nga kung natubag na nato ang mga atake niya nagbalik-balik siya, naingon siya og plaka nga garas. Unya sa diyang nigamit ag usa ka ihimplo may tungod sa plaka nga garas nga adunay kanta nga malakbitan ang wording sa kanta nga kanang gitiaw-tiawan. Kung matunong dito sa word nga gitiaw-tiawan ang garas sa plaka, dili matiwas ang word nga gitiaw-tiawan, dito ra muhunong sa giti. Karon gidrive ba ni Mitchell Bendilio? Kami wala mi mugamit niya na para mong ipasabot sa usa ka private part sa usa ka babae. Pero gidrive ba nimo Mitchell Bendilio aron makita lang gyud ang imong pagkabastos sa klase sa pagkapastor. Mo dinay ra ba ka, mo nigar ra ba ka nga wa ka magbinastos? Unsay imong giingon kinsa kunoy nag-una-una og gamit ni ng word nga giti? Kami husto bitaw tungod ihimplo nang gigamit namo, dili na ingon naggamit ni nga haron bastuson ang usa ka tao or nagpasabot sa private part sa usa ka babae. Hugor man ka. Hugor mo ka guna-una god imo magdrivean. Haron lang gyud makabinastos kag makaatake ka sa among magtutudlo. Atong paminawan ang iyang pamahayag mga higalag mga kaigsunan. Demo, wala aron lang gud makalusot ang binastos ni Bendilio. Kinsa may gauna na nang giti? Giti. Hoy, ay suwa, pito-pito ba? Hoy, ay suwa, pito-pito ba? Tanawa atong nabati. Pirting nila ara paminahon sa usa ka pastor nga mo buhi kag mga pakigpulong. Wa nimo tulutimbanga ang imong gipamulong. Nibuhi lang ka nga wala ka maguna-unag kana bay makaayo or kana bay makadaot. Ni pahiyom taon nang yang tapad nga babae. Kay kanang og imo na ang imo ginang hatagang pag-drive ng word nga giti address sa private part sa usa ka babae. Nay babae ng imong tapad oy. Itaon Bendilio. Magilasan gyud ang naminaw. Wa mi mo gamit yan na para i-address sa private part sa usa ka babae. Usa ka ihimplo ka na nga kung sa kanta pa nga plaka kaysa na plaka man pag magaras bisan ganig mga CD pag naa gani magdiferensya ng CD muntol man na mubalik-balik pod ang iyang wording ana. Gigamit na mo na tungod sa sistema nimo nga mura kag plakang buwak nga nagbalik-balik na ka sa imong estilo nga amo naman tang gitubag kabahin sa magisgot tag Dios nga ang Dios pwede mangasawa. Bisag natubag na iya gyapon ibalik-balik. Nakaroon atong ipakita, atong ipabati ang mga previous nato nga mga pagwali nga diin ato nang gigamit ng termino isip ihimplo Bendilio nga ikaw murag plakang guba o garas nga nagbalik-balik ka sa imong mga rason dire kanamo. Atong ipabati. Paminawan ninyo mo ning among mga previous nga mga pagwali. Ano man nga mutikan ka man permi ang imong rason. Lagi naman lang kagbalik-balik ka na. Naingon ka mag-plakang guba ba? Katugtong na ikanta, brother, sa una nga. Plaka. Garas man. Nagbalik-balik ng taon kay katong usay ba nga nung giti-aw-tiawan na puto dito nga nung giti ito na lang nabalik sa giti nakauna-una tag nagbinastos man tayo ng plaka pero nagaras man giti-aw-tiawan Mao pud ni rason ni Mitchell Bendilio. Nagbalik-balik na lang sa rason. sige nagbalik-balik ba anang mga puno nga binastos Mao lagi na nga puros nagdipamersonal mo makadimaon. dunay among pursyon nga kanang iyang giisgutan nga dagasawa amo naman ang natubag nagbalik-balik na unya niingon mi nga naingon man ni siya plakang garas ano man ang plaka ron ba bro Wala na kay mga kuan naman high-tech man CD. dunay CD pero pagka plaka ang gisgutan sa una na mga nabilin pag magaras ka ni asa magaras bro dito na mo balik niya nagingon tag sama anang kanta nga gingon kay imong gitiaw-tiawan atong example lang ba unya nagaras dia gitiaw-tiawan pag-ingon kay imong giti diha lugar ba bro nagbalik-balik sama siyang katarungan ba nagbalik-balik na amo naman ang natubag kana kung iyang giisgutan nga dagasawa amo naman ang natubag atong nabati or atong gipabati Brad Deber, Brad Ronald, Brad Rini ang atong programa nga mo na atong tumong sa atong paggamit niya na o ang naminaw pod nga Metodista mo pod ayang nasabtan nga kanang magisgot
sa dagat asawa sa among magtutudlo, amo naman ang natubag daw niya, gibalik-balik man naginimit si Bendilio. Dugay rang natubag. Dugay rang natubag mo nang nihimplo mi, kasabot ka gihimplo Bendilio? Ni example mi ba, nga ang imong paagi sa pagtubag nagbalik-balik na murag plakang garas. Dito lang lugar, na mo gipaom sa word nga gitiaw-tiawan. Gidriban man imong di mao. Ha? Nakaron. Matod pa niya Brad Diber, Brad Ronald, Brad Rini, nga kini kunong kanta nga gitiaw-tiawan, ni gamit, ni kunikuan, ni komentaryo ba, nga kini kunong kanta nga gitiaw-tiawan, dito man kuno gikan sa kanta nga mitulo na. Ato gading paminawan kon, na husto bagid ni siya, ug di bagid makita ang pagkatulibagbag nining klase sa pagkapastor nga hilabihan nga makapangatake sa atong magtutudlo. Kini bang gitiaw-tiawan nga kanta dito ba ni sa kanta gikuha o makita ba ni sa lyrics sa kantang mitulo na? Be, ato daw patalingugan. Ingon sila nga kana bang kanta bitang mitulo na unya naguba magong plaka god. Kanta bitang mitulo na unya naguba magong plaka god. Unya giti aw-tiawan ni kaguba mag plaka. Giti unya ang pangutana 15 helix giti. Tuwa na. I-drive na yan. Ha? I-drive na yan sa binastos. Kinsa kuno hilig sa giti. Awa may lain gipasabot ato Brad Ribe, Brad Rini, Brad Ronald. Hapak matos atong magtutudlo. Walang lugar niya gimensyon. Purmatod pa niya. Hugaw lang siya kuno una. Hugaw kayo, bastos manggod. Matod pa niya, kana kunong kantang mitulo. Uy, kanta kuno dayang mitulo, kininggikan, ning gitiaw-tiawan. Ato dang tanahon, asa gikan kining magisgot tag kantang mitulo na aba diya nagsagol ng gitiaw-tiawan ato dang i-plus sa screen. Kining kantang mitulo na og na abay mabasang wording gitiaw-tiawan. Unya dili po di ay no kanang katong giingon nga kang kanta ni Max Urban. Nauna man no pag nauna nato pagplastar sa screen ang usahay. Wala din na siya sa mitulo na. Kanang nasa usahay diay nga nagkanta mao si Pilita Corrales. Bisag hutdo na to nagtan-aw ng mga lyrics nila wa may mitulo dina kay matod pa ni Bendilio kana kunong kantang mitulo. Mo to day nga night gitiaw-tiawan gidrive ba dayon kinsa mahilig giti. Bendilio pertigid nimo no address kay kadayan sa private parts o sa kababae. Nakarahasa mo dayon ang mitulo nga kanta. Kinsa man nagkanta Kinsa nagkanta na? O na si Max Urban na isibog lang nato sa pagpakita nga ang kanang kanta nga mitulo kang Max Urban ang taon na ang title anang kanta nga dunay wording nga mitulo mao nang giingon nga gihidlaw na in taon ako. Og imo na hutdon og basa kanang kanta nga gihidlaw na in taon ako wa gid kay mabasa na nga gitiaw-tiawan. Na dito ang mitulo na dito sa gihidlaw na in taon ako kang Max Urban na. Nanalanganing bahina mga higalag mga kaigsunan. Ikaw Pastor Bendilio napaltahan ka na sa imuhang gibuhian nga istorya. Sa imuhang kibaling pag-drive og binastos wa na magkidimao kay matod pa nimo kanang kantang mitulo. Naa diyang gitiaw-tiawan unya mingon din ka kinsay hilig og giti. Na karon na dayon naaman dayon na sa usahay ang kanta nga gitiaw-tiawan kang Pilita Corales og wala day na sa mitulo na. Karon ni depensa Brad Diber, Brad Ronald, Brad Rini. Kay ato kunong gidaginot kuno. Iya kunong gipamulong kay di man daw siya kuno hilig og makantang kalibutanon. Iya ato kunong gidaginot kuno na nga ato siyang gipakasayop nga kanang gitiaw-tiawan tuwa na sa usahay og wala na didto sa mitulo nga katong gihidlaw na in taon. Ako atong paminawon ang iyang kinang depensa. Niya balik na po na itong usahay. May matahilig kalibutan na makabalo. Mausahay, makwanta na ng mga awit-awit niya nga. Daginoto ninyo ng bikong asamitulo na. Daginoto ninyo ng bikong asamitulo na. Ay pagkantang mitulo na kinay mitulo. Pero kailang inyo kusog mo patulo. Tanawa. Binastos sa sad. Unsa mo na? Niyo ba? Pagkagumas plaga, gite. Sige balik-balik mo anak ang inyo mang gilang nga Diyos mo hilig kay giti. Tanawa gidriban no dili mao. Ang mitulo na. Ang mitulo na ang ato kunong magtutudlo mahilig magpatulo. Tanawa rang pagkabastos nimo Mitchell Bendilio. Gawan giguno. Wala di kay lain nga mahimo. Wa naman kay mga teksto nga gigamit o gisupak nimo mga teksto nga among gigamit aron nga
maka tubay kas atong kulo ka bildo na namang kas magbinastos do. Ha? Do bindilyo. Na ba kay daghang reaktor nga nibilib nimo may ka mo wali, may ka mo istorya. Nagkaron ka na bang imong gibuhian nga istorya mao ba na ilhanan sa maayo nga magwawali o maayong may istorya? Dili na gid Ha? patalinghugan. Na karon, ingon sa gidaginot kuno nato. Sa tinuod lang kung magisgot magdaginot ang Biblia mo'y unang daginutan. Ngano? Kini ganing mubuhi tag istorya magbantay ta bindilyo. Wa man day kay hanaw sa kalibutanon nga mga awit, magmatngon ka sa imong mga pagpamulong. Butang kandado. Butang kandadong ba mo. Lekturon ka gid namo kay perti ka kalimpingasan lagi. Likayan na Ha? pagbinastos. Sa Biblia, unahan ta Bradiber sa Biblia. Yung man sa daginutan kuno ta sa Biblia ba bay pagdaginot nga awhag nga kun mubuhi tag istorya magbantay ta. Aninawon ta ang atong mga pagpamulong ngano tungod kay dunay gabantay. Dunay gabantay ba kung kanus ka masayop og masipyat o nya mao ra punay gamiton para mahilokapa ka. Sa Biblia Bradiber na ba na? Oo, Brad Ron, atong pagabasahon dinhi sa Sirach chapter 28 verse 25 to 26 atong pagabasahon kining maayong balita Biblia, Brad Ron. Kay Cebuano man so Oo. kapitulo 28 versikulo 25 26. Okay, atong pagbasahon diri. Nan sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang tagsa-tagsa kapulong ug pag-andam ug usa ka kandado alang sa imong baba. 26. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat anus ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay masukamod ikaw sa imong kaugalingong mga pulong ug mahilo ka pa diha sa atubangan niya. Tuo na, daginutan mi do, bindilyo, naas Biblia. Nga dunay pahamat nga magbantay ka sa imong mga pagpamulong. Ha? May laki magkaka. Unta nagmatngon ka, di man dahil ka hilig o kabisado sa mga kalibutanong awit. Ayaw pataka-taka. Og ayawit sa imong bakba nga matod pa nimo kanang gitiaw-tiawan gikan sa kantang mitulo. Ha? Og naspilita na binaw, magyaw-yaw spilita kuralis nimo di man tawo na sa mitulo do. Tuwa na sa kantang usahay. Og naapod sa maksudban na minaw, pataka manang kabindilyo kanang gitiaw-tiawan na anas mitulo. Waoy. Ha? Mao na diya. Karon mga higalag mga kaigsunan ato na nabati. Nga mga pagbinastos gi-drive out siya ba sa mga pagbinastos ba nga sa mga ihimplong gigamit namo ni Reverend Charlie. Nga plakang buak o garas pagbalik-balik ang wording, i-drive out ka sa private part sa usa ka babae, usa ka tao, or kining pulong nga gitiawan. Perting bastusan nimo. Sa Biblia ba, Brother Ronald, atong pribahan nga doon nabagi sa Biblia nga gitawag og mga taong bastos nga sa ato nga napamatud-an og nabati naagyod gikan bunganga nining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bindilyo. Nabagi sa Biblia, Brother Ronald, nga doon ay mga taong bastos nga gihulag pod nga mga taong buang na sila. Anaagid sa Biblia, Brad Ronnie, nga adun nagay mga taong mga bastos. Okay, asa priba? Akong pribahan, akong basahon din ni pabor na ko sa Biblia nga SDA, Oy, Bible. Ila pagidi ang Oo. Biblia. Okay. Dinhi sa nakasulat sa Job kapitulo 30 bersikulo 8 ingon ini ang atong mabasa. Mga anak sa mga buang sila. Oo, mga anak sa mga taong bastos. Gikan sa yuta sila gipanaglatos. Tanawa. Dunay mga anak sa taong buang og duna po'y mga anak sa taong bastos nga matod pa nga sila sa yuta gipanaglatos. Ato na ang naparsya lang pagpabati og nadunggan ang mga binastos nga gihimo ni Mitchell Bindilyo. Mga anak sa mga buang sila. Ang gipasabot pod nga buang dili ang pisikal, kundi kadtong magsukway sa mga ngabil. 19 unos Proverbios sumarais tala. Unya do na dayon gingon mga anak sa taong bastos. Ato pag yung dungagan ng mga pagbinastos ni Mitchell Bindilyo. Gawas nga ni drive out siya may tungod sa wording nga naputol tungod sa plaka nga ni garas o nabuak gitiaw-tiawan gidrivean giti ang ato daw magtutudlo mahilig sa giti. Ato pag yung dungagan
ang mga pagbinastos ni Mitchell Bendilio dinis atong magtutudlo kung giunsa niya pagbuhi ang mga pagpamulong niyang binastos. Atong paminawan. Ulaw. Dili ka pugnan Bendelyo. Ang among Dios otropod. Unsay dili mapugnan kamo sumpay. Nanong maghupot siya gupat ka babae Bendelyo kay dili kapugnan. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. Unsa di kapugnan? Ang iyang buhi. To ana lain na pod Lain nga na pod mga nga pagbinastos. Dili kapugnan. Actually ako iyang giatake ato. Ha? Kay matod pa ni gamit man lagi tas Mateo 19:26 og sahog 42:2 nga sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. Sa 42:2 sa Salmo o sahog walay tuyo niya nga kapugnan. Kumo nga sumaster atong gilang nga Dios sa katumanan sa Espiritu Santo, dili kapugnan kun unsa man iyang mga bulwaton. Pero unsa giday batay mo Mitchell Bendilio, unsa dili kapugnan niya ang iyang buhi. Unsa ibot ipasabot nimo ana? Litok ka ra gud na sa sunod. Haron ba mahibalo ang mga tao ba nga ang ipasabot nimo na private part sa among magtutudlo? Okay. Mao na siyang dugang nimong binastos ha? Na sa Biblia 38 sahog gibasa sa kaubang ministro Brad Ronald nga naay mga tao nga mga anak sa tao bastos na agid nimo. Karon atong ipabati na pod lain na pod niyang binastos mga higalag mga kaigsunan. Ha? Atong ipatagad sa mga midayo mi-appreciate niya nga mo ba ni ang buhian angay buhian sa inyong gi-appreciate nga may laki gigabin dili mo wali may magig ka mo manubag biakong paminawan dugang binastos nimo. Mingon ang iyang asawa, O Dios, O Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, O Dios, butangi Dios, butangi Dios. Tanawa. Kana nga mga pagpahayag niya, iyan ang giadres atong magtutudlo. Kay kung ang atong magtutudlo lagi Dios man, nya na may asawa, mo kuno na ang mahitabo kunong conversation. Nagbuhat-buhat kag istorya ba, tumo-tumo ba? Buhat sa Murag kaya- makarelate ba sa imo bitaw nga pamaagi di ay kung ikaw makighilawas? Ang imong partner, mayon dahil diya sa imo, o Bendilio, butangi Bendilio, murag ingana bitaw nga sistema, murag imo lang gipahid sa mong magtutudlo ba? Ang buhat sa pakighilawas, nga inganaon di ay mo ana di ang asawa di sa mong magtutudlo o Dios, imo man siguro ng buhat siguro, diya sa imong partner og mubuhat ka sa pakighilawas, ha? O unsa man na? Mayo na. Paminaon sa usa ka pastor nga sama nimo Mitchell Bendilio? Ha? Dili gyud. Unya matod pa daw niya. Kini kunong iyang pag-atake sa atong magtutudlo Brad Rene, Oo. Brad Ronald ug Brad Adibia, dili man kuno na pamersonal ngano? Kay Balo siya sa balaod. kabalo man daw siya sa KBP. balaod sa KBP. KBP accredited man daw ni siya atong ibabati ang iyang pahayag be. Mga kaigsuonan, wata may personal nila kay kabalutag balaod sa KBP. Kay KBP accredited man gutagod. Wata may personal nila mga kaigsuonan, wata may personal nila kay kabalutag balaod sa KBP. Kay KBP accredited man gutagod. Wata may KBP accredited ay kado. Nya kusog mo binastos. Unya, matod pa nimo, kabalukas balaod sa KBP. Kuyaw din ning ma-accredited tas KBP kay mubuhi na ditag binastos. Ana ba ang seminar sa KBP pagka ma-accredited ka sa KBP, magbuhi kag binastos do, Bendilio, Pastor Bendilio? Ha? Nang hinambog na pod. Ato sang tanaon Brad Rini. Ato ding kugihan ba kung sabay din ni kahulugan sa KBP nga matod pa ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, nahibalo daw siya sa balaod, sa tabadunay balaod ang KBP niya. KBP accredited daw siya, Brad Rini. Sa baday kahulugan sa KBP, Brad Rini. Ang kahulugan sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mao na siya ang kahulugan dahil sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Accredited dahil ka diha, Mitchell Bendilio, pero mahibong ta sa imong pagka-accredited sa KBP, bastos magkagbaba lagi. Mao na giseminar sa KBP nimo? Dili ka lahi ang imong pagka-accredited sa KBP, Bendilio? Dili tong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Unsa ba di ang KBP nga angay
nga ihaom diya kanimo din ikaw nahimong accredited. O sa Tagalog pa, walang preno ang may big. Walang preno ang bibig. Kung Kaya atong istorya o panahon binastos. nga mo ni haom sa imong pagka KBP. Dili tong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mo ka na. Kaya basta accredited ka sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, di ka mubuwag binastos. Pero bastos man ka, mo na'y haom sa imo. Unsa ako na ang giingon ni na Bradrini? Kapa-kapa, broadcast, pataka. Ang K, kapa-kapa. Ang B, broadcast, ang P, pataka. mao na ang dapat nimo. Diya siya na-accredited. Ha? Nga nang amo nang giingon ni ini mga mahal nga tigpaminaw, hilabihan man gud nimo ka ang bugiro gyud. Accredited ay ka tapos mubuhay kag mga istoryang binastos. Nagawas pa nga mao nay atong ihatag nga pahaom niya nga kahulugan sa KBP din accredited siya. Dili tong tinuod yun nga kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Siya kapa-kapa broadcast pataka. Nagawas ana unsa pagid ang atong ipahaom niya nga KBP din diya nahimo siyang accredited. Atong gyapong i-plastar aron nga inyong mahibaluan nga mo ni dapat nga iyang i-address diya kanimo. Unsa man ang K? Kahilabihan. Kailabihan, Oh. bastusana, abastusan, pagkatawhana. KBP. Naa din now Part 3. Seventh-day Adventist pastor. George Pastor. Yan na din hulagoy ni Pastor Bendelio. Naa diha KBP kahilabihan. K. Bastos. B. Bastusan. Pagkatawanan. Mao na ang haom nimo. Ha? Ano bastos manggod ka? Ha? Bastos ka nga klase sa pagkapastor. Nakaron. Na ato nang kakatawa kita ni ini dili ni ingon nga na personal pud minimo. Ikaw mo na personal kay nirepute ka nga wala ka ma-personal sa among magtutudlo. Sa tinuod lang na pa-personal lang imuha nga numan. Wa man nimo hatagig pagtagad ang tekstong gigamit namo para sa pagpakatao sa Espiritu Santo. Ang katumanan naman sa among gipailang katumanan sa Santo mo ni may imong giatake. Unsa may tawag nimo na, di ba pa-personal? Imong tang giguba ang teksto. Og imong tang i-probe nga nasayot mi sa paggamit wa man. Ito libagbag ka manggong dako. Nya. Kapa-kapa, broadcast pataka, kahilabihan, bastusan, pagkatawhan na mo na KBP. Karon atong ipabati nga nibuhay gid pud siya binastos pod ni gamit sa terminong binatan-on. Oy do. Aw pare-pareha naman tag dangas-dangas ug agtang ug edad siguro mas taas-taas kag edad nako. Pero ni gamit kag terminong binatan noon nga para nimo dili binastos atong paminawan. Yan Charlito, iyohin niyo, Charlito. Giomol ka ni Tomas iyohin niyo gikas abok siyota o resulta ka sa pag-jer apag kikilawas. Nawara mga Ang kailangan. para niya kana kuno nga terminong binatan-on. Di ba binastos nga sistema? Amo na dapat nga i-address din mo sa imong pagka KBP accredited. Karon ang pagsusi na to. Bastos man day ka Mitchell Bendelio, Pastor Bendelio. Looy lang pod ang mga ni-appreciate nimo. Unya katong ug balikan ta sa unahan nga katong ni-appreciate nga pabor diri namo ang iyang komento. Ningon kag pasakop na lang sa PBCM. Unya karon kay si Nanay Bibitano kusog man mo appreciate diha nimo. Kabalo man mi nga si Nanay Bibitano usa ka Katoliko. Unsa man amo pong ingnon nga oy nidayo man gani Mitchell Bendelio na itano pasakop na lang dito anaon ba namo? Idili tungod kay do natay kuan kaugalingon nga pagpili. Freedom of choice, freedom of religion busa dili pwede nimong imong ingnon ang imong mga nag-comment nga mga texter. Ala, pasakop na lang dito sa BBCM. Binulok ng imong pamagi. Karon, nabati na nato ang iyang pagbinastos, Brad Deber. Doon na ba'y basahon nila nga gisulat ni Eileen Goldwhite nga doonay pagdili sa mga pagbinastos iyang gi-address gadtos iyang mga membro sa Sabadista, mamembro man or mga pastor man nga ginidian gyud sa pagsultig binastos o makapasakit nga mga pinulungan na ba Brad Deber nga atong mapuriba sumala sa basahon nga gisulat ni Eileen Goldwhite. Oo, brother, atong pagabasahon Atong din. i-plastar. Oo, atong i-plastar no din hining lang basahon nga mga hitabo sa katapusang panahon. Okay. Oo, atong pagabasahon dinhi Pahina. sa pahina 75, 75. Ang mga punto lang. Oo, mga punto lang atong pagabasahon dire. Oh. Dili kita mo gamit o bastos
ug makapasakit nga mga pamahayag. Dili kini tugutan sa atong mga balasahon. Palaon kini sila tanan gikan sa matag sinulat. Karon kay naaman di ay bindilyo basahon nga gisulat ni Eileen Goldwhite mga hitabos katapusang panahon nga gidid-an mo sa paggamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Unya dili po daw tugutan ni Eileen Goldwhite diya sa ilang mga balasahon ang paggamit og bastos og makapasakit nga mga pamahayag. Palaon daw kini silang tanan diya sa mga sinulat. Karon pangutana, nakatuman ka nga Wala. pastor ni Eileen Goldwhite diya sa Sabadista? Wala. Wala gyud. Wala gyud. katuman. Magsusupak di ka. So dili may mahibulong nga nagsupak ka dili ka namo kay mismo gani ang founder sa Sabadista nga si Eileen Goldwhite dinhi sa iyang libro nga mga hitabo sa katapusang panahon dunay tugon naghimo address sa mga Seventh Adventist member nga dili mo himo gamit og bastos og makapasakit nga mga pamayag. Nganong naaman na ginanimo wa ka mutuman. Ha? Wa ka mutuman. Unya kung basahon pa ka, kay basahon man gisgutan din eh. Kung ikaw bindilyo, balasahon pa ka, gipanas na ka. Nagipala Wa na na'y yun. bindilyo nga basahon. Kay matod pa din ni Eileen Goldwhite, palaon kini silang tanan sa matag sinulat. Unya, bastos, unya grabe ka magbuhig makapasakit nga istorya. Asa nga ba ka? Pasakit nga istorya nga imong gibuyan. Matod pa nimo among gibulad ang among magtutudlo, among giasin ang among magtutudlo. Labihan ka kalampingasan. Tumutumo naman na. Naitano, kinibay mao ang pagpamulong sa maayong magwawali o maayong mamulong nga muhimog makapasakit nga mga pulong nga matod pa niya ang among magtutudlo giasin og gibulad kanabay maayo naitano. Na amo lang gipangutana. No hard feeling kay wa man may mga tag kinimo. Ang amo lang ba nga nidayo manggod ka niining lampingasan nga tao nga grabiya gyud mataki sa among magtutudlo. Nakaron, nana, bastos unya matod pa ni Eileen Goldwhite nga mga makapasakit nga mga pagpamulong dili daw tugutan. Karon kay ningon magagwa ka magbinastos. Ha? Ninigar man gyud nga dili binastos ang imong gibuyan. Pangutana atong ibutang sa screen gani be. Ang pangutana kana nay nangutan na bindilyo makita man na nimo. Nayulaggoy nangutan. Nayulaggoy ay no? Wala ko ni Brother Ronnie. Ang say pangutan nagibutang niya, Mr. Pastor Bindilyo nga nagbandilyo. Ha? Be, tanaw na to. Unsa man day matanga sa inyong balasahon ng gingon ni Eileen Goldwhite nga gidili ang pagbinastos. Kung kanang imong gisulti dili man day binastos, mo nay question. Kusog kay ka mo gamit ba moingon diri sa mong reverend ba? Ayog pitok-pitok. Ikaw ayog pitok-pitok. Tubaga na. Nagsunod man ka unya tubaga na. Unsa di ay nga basahon ang gisulat ni Eileen Goldwhite nga nagdili og binastos og unsang pulunga ang binastos nga gidili ni Eileen Goldwhite. I-mention na unya. I-mention unya kung unsa din ang mga binastos nga pulong nga mao'y gidili kay matod pa nimo wa man ka magbinastos. Ha? Kaya accredited ka sa KBP, nabalo ka sa balaod sa KBP. Unya ang KBP kabalo may nga wala magtudlo o wala magtugot sa mga accredited nga mga KBP nga magbinastos. Ikaw rin mo nang di ka muhaom sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas kundi ang imo kapa broadcast pataka kahilabihan bastusan pagkatawhana. No na. Karon kini di ay Pastor Mitchell Bindilyo, Brad Diber, Brad Ronald, Brad Rini, dili katingala di ay nga ang mga sinulat ni Mrs. White wa niya tagaig patalinghog. Nga sa atong gibasa sa mga hitabos katapusang panahon pahina 75 gidili ang pagbinastos. Kay kini di ay si Mitchell Bindilyo wa di ni musunod kang Eileen White. Agoy di ay. Lang sa man ni matanga di ay nga si Eileen White mao may founder nga kini silang mga pastor o sa si Bindilyo mao man ay mga magwawali or ubos man ni sila kang Mrs. White. Pero si Mitchell Bindilyo wa di ni siya musunod kang Mrs. White ang iya lang nagkauban lang sila tungod kay si Mrs. White nagbantay man daw sa pahulay nga Sabado. Siya po daw nagbantay po sa pahulay nga Sabado pero matud pa daw niya Brad Diber wa man daw siya musunod kang Mrs. White. Ma o di ay ngawa kamutuman ni Mrs. White nga dili magbinastos mo ding bastos ka. Atong paminawan. Atong paminawan Itod dos Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod
Dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha may nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Si Mrs. White nagsunod ra pod sa pagtulunan nga gitudlo sa Biblia. Ang Sabado ipabalaan. Ni ako pod dili wa ko ni sunod ni Mrs. White. Ang ako pong gisunod ang Biblia nga nagtudlo nga ipabalaan ang Sabado. Nakauban lang mi tungod kay pareha may nga nisunod sa pagtulunan sa Dios. Wa ko ni sunod ni Mrs. White. Oh, wa daw siya mosunod ni Mrs. White, Brad Deber, Brad Ronald o Brad Rene. Mao di ay. Nga pagpaturagas kas imong baba. Why barba-harba kandaduhi pud na panagsado. Ngodeng wala sinusunod kang Mrs. White kay masablay man sa ito sa basahon ni Mrs. White nga adunay bawal ang pagbinastos. Aron nga makapabinastos siya mo nang wala siya nisunod ni Mrs. White. Asa bay mayog maglain na lang kagay mo do. Ikaw mag-founder ba? Kay di man day ka magpa disiplina, magpapitulog di man day ka mosunod kun unsay instruksyon sa imong founder. May buong taon nga anong gitugutan man sa mga opisyali sa Sabadista nga kining pastor di ay sa Sabadista nga nagtukod si Linggol Dwight. Wa man ni mosunod ni Mrs. White. Bantog rang giatake niyang lubong ni Mrs. White kay kanang lubong na ilapida dili na mao sa to pasayop sa dang giplas namo gipakita nga ang lubong ni Mrs. White ug ni James White dunay lapida or monumento kisi-kisi ka man lagi. Nakaron matod pa niya nga wa di siya mosunod ni Mrs. White. Unya matod pa niya, di ba lagi daw siya magbinastos? Iya ko no mga tiyaw-tiyaw ba, mga katistis ba? Sa Biblia, Brad Ronald, gitugot ba, gyapon bisan kog magistorya kag mga malaway nga mga tiyaw or kanang katistis, gitugot ba gyapon nga isulti na kung nangalagad tag Dios, Brad Ronald, sumala sa Biblia? Puribahan na to sa Biblia, Brad Ronnie. Nga wala gida gitugot. Bisan pag mga tiyaw nga mga katistis. Basahon ako dire, ipapabor na ako sa Bibliang Katoliko. Okay? Sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 4, ingon niidi ang atong mabasa. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugawng tiaw. Oh, tanawa na, dili daw maggamit kuno sa mga mahugaw nga mga pulong nga mga mahugaw og malaway o katong mga tiaw. Sa 70 Adventist Holy Bible na katistis may gipasabuto na dili daw na tugutan, dili daw na ipagamit ang mga malaway. Dakini bang gibuhian nimo bindilyo nga mga binas dili na malaway? Ha? Mao. Puros malaway ang imong gibuhat diri sa pagpangatake sa among magtutudlo. Nagkaroon susyon ta Brad Rene sa Biblia. Kini bang mga mamulong og mga malaway kini bay? Adtos langit o asa ang destinasyon niining mga taong tigpamulong og mga malaway nga mga pulong. Dili gina sila malangit kung dili impierno gid ang padulungan. Oy, katong iyang gigamit nga termino nga night swimming kuno timpasaw daw sa impierno. Murag maunay siya ana. Pero ang maadto sa impierno katong mga namulong og mga malaway. Okay? Dini sa Pinadayag Kapitulo 21 bersikulo 8 apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuhon og sa mga malaway sa malugar kang Mr. Benilio. Alang sa mga mamumuno og sa mga makilawason og sa mga lumayan og sa mga siksimbag mga Diyos og sa tanang mga bakakon. Ang ilang bahin mao ang paghiyadto sa linaw nga nagasilaob sa kalayo og asopre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Tuwa na ang destinasyon dahil sa mga tao nga magapamulong sa mga malaway tuwas linaw nga kalayo apil ang pagpamaka. Nakaroon Benilio nagsulti ka tinuod, di ba bakakon ka? Ha? Nagsulti ba kag tinarong, di ba nagsulti ka sa mga malaway? Tuwas linaw nga kalayo do ang imong sangputan. Unya kining nagsulti og mga malaway Brad Deber og mga bakakon kini ba makauban kini sa Dios ngadto sa langit kini nagabuhat sa ingon nga mga sultig mga bakak og mga malaway Brad Deber? Dili gid Brad Ron atong pagapribahan dinhi sa Pinadayag 21 bersikulo 27 nagaingon. Apan dinhi niini walay bisan unsang mahugaw nga pasudlon ni ang nagabatasan sa malaway o sa pagpamakak kundili sila lamang nga nahisulat diha sa basahon nga iya sa kordero sa basahon sa kinabuhi. Busa dili makasulod ay sa gingharian sa Dios ang mga nagasultig malaway nga mga pulong og apil ang mga pagpamakak. Nakaron sa mga programa na to, atong gipabati
nga si Bindilyo miangkon nga siya namakak. Nanagang siya sa iyang pag-ingon nga namakak. Nigamit og teksto sa Biblia. Nagtuo siya nga supak ta sa teksto nga iyang gigamit nga ang tanang tao bakakon. Atong ipabati ang iyang pamahayag kay nanagang siya niini. In taon sa pagsagang niya yang giltilot sus nagbalik-balik na hinoon ang kahimtang sa gihimo niyang pagpanagang atong paminawan. Higala gigsoon, dili padugay atong na patalinghogan mga kaigsuonan nga ilang kong ibalik-balik ng bakakon. Ang atong punto igsuon mo ni atong balay kong basa, di ba po sila maapil ane? No? Roma 3:4. Kaning gasig komentaryo nato, basig din na nimo ang kong tao ni. Kay di sila mo ang kong tao, wa sila ilabot ane. Roma 3:4 basa. 3:4. Wala gayod kinahanglan mamit natud-on gayod ang Dios bisan pa tumbaka ko na tanang mga tawo ingon ni sulat aron makita ikaw nga mataro sa imong pagpamulong. Okay, 4 lang. Ug magamadaogon ikaw sa diha nga pagahukman ka na. Okay. Unsa diay ang tanang tao kinsa nag-ingon? Ang Dios. Nag-ingon na ang Dios nga bakakon ang tanang tao. Mo bitaw nang nangutana ko sa nagbasa ni adtong panahon na, ikaw Sister Kathleen, tao ka. Sagot sa tao, di ko bakakon ka. Ha? O niya nangutana po ko nga ang nag-text nato, di po nagwi kabaw. Karon, tao po to. Nyaingon siya ganiha nga, oy, og ikaw nag-text, ano gangkon nga tao ka? Di patiksan kabaw. Klaro. Klaro Nixon, higala, kaning nga komentaryo nato ni usama ni. Lesson po ni gili tao. Habi daw ato ning paboton nga huwag ko ni silang dili tao kay tanan mang tao bakakon sumaras Biblia. Okay, nabati na to. Ang gigamit mong teksto Roma 3:3 ug 4 umisupak ang tanang tao bakakon. Wala tayo lalis. Wala tayo lalis ay pero ay mig damay-damaya. Kaya kung nigamit kas teksto nga nihukas ka, kami po nihukas mi. Kung kami nakahukas, hukason ang pagpamakak. Ang kunon man mo nga bakakon mi. Pero may supak ka ng 3:3 o 4 ng tanang tao bakakon, ikaw bitaw nigamit man kag teksto nga nihukas kas imong kabakakan. Unya, nitirada ka dili ka namo nga ikaw nakahukas na, kami sige lang gyapon mig sulob-sulob. Atong paminawan ang imong tingog, nga imong minggingnan nga kami nagpadayon sa pagsulob sa pagpamakak, ikaw ray nakahukas. Tanaw na to kung tinuod bagyud kang nakahukas. O tinuod bagyud pud ang imong pagingon nga kami apil mi sa imong giingon nga bakakon tungod sa Roma 3:3 o 4 atong paminawan. Okay? Atong paminawan ang pamahayag ni Mitchell Bindilyo nga matud pa nimo. Si Apostol Pablo, Efeso 4:25, ipahukas ang kabakakon. Basa. Tungod niini hukasa gikan kaninyo ang kabakakan ug ang tinuod kinahanglan mao isulti ninyo ang mga matag usa ngadto sa iyang silingan kakita mga bahin man usas ug usa. Ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaap na huwagyod, ipahukas ang kabakakan, ako nang gihukas. Pero kanina akong gaap na huwagyod, gisulong paghapon. Ningon siya, atong nabati, iya kunong kabakakan, kaya nagamit siya Episo 4:24 nga gihukas na kuno nimo ang kabakakan, unya kining kontrang gipasabot kami, wa kuno kahukas kabakakan. Tanawon pag nakahukas bakas imong kabakakan. Ha? Nga sumala sa pagbayag sa Biblia, ang mga bakakon tuas linaw nga kalayo mahipunta. Matud mo, kami daw nagsigig sulob-sulob na ay texter nga nangutana nimo nga padipinsahan nimong lapida. Kay matod pa nimo kanang lapida English word man daw na unsay imo ang tubag sa imong texter atong paminawan. May tungod nga matod pa sa texter dipinsahi ang lapida. Okay, sunod pangutana. Pastor, kumusta man ang lapida dipinsahi pod? Palihog na kong tubag sa lapida, English na or Bisaya. Ana, nakaabay na. Tanawas dictionary. Naas English dictionary po ng lapida. Tanawas dictionary. Naas English dictionary po ng lapida. Tanawas dictionary. Naas English dictionary po ng lapida. Pakita kas dictionary. Tawa. Adoy, loya. Luoy ko kayo. Ano ang lapida mga kaigsonan? English word man na. Ano ang lapida mga kaigsonan?
English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. English word mana. O, tanawa. Ang texter nagingon nga pa depinsa ng lapida, Brad Diver, Brad Harini, Brad Ronald. Oy, gingon, gisugo naman yun ng texter tanawa sa English na dictionary. Dapat Kaya ta lapida. yaw tang pagribahan. Iyaw tang yag-yag ang iyang English dictionary. Nga iyang i-prove nga kanang lapida, English word na. Oh, iya tanto bago. Unya matod. Oh, tadog pangutana. Na wala man siya makayag-yag, kita yag-yag. Naman tayo English nga dictionary Okay. or dictionary. Na mirayang website dictionary atong i-plaster sa screen gatong basahon. Anita mo gamit sa word nga gravestone. Kaya usama ni ka English word ang gravestone. Now, a burial monument. Gravestone, usa dahi na ka burial monument o lubong nga dunay monumento o monumento nga nasa lubong. Karon atong susihon o kung sabay gihatag nga hubad sa Cebuano o Bisaya kining gravestone nga pulong. Naantay kana English na nga dictionary Bendelio. Kay matud pa ni matanawa sa English dictionary na nang lapida. Nabitaw. Pero i-prove usa ang imong dictionary nga kanang lapida English word na. Anita mo hubad sa gravestone sa an English Cebuano Bisayan Dictionary ni Rodolfo Cabonce. Okay, unsa gihatag dia? Katong pulaw-kulo. Oh, unsa gihatag dina nga kahulugan sa gravestone? Noun, lapida. Gravestone English gihubad sa lapida Spanish word kay gi-open and close parenthesis Span but ipasabot Spanish. Gi-adapt din sa Cebuano ang lapida Spanish or Cebuano asa gikan sa English word nga gravestone. Unya karon nagsulti ka sa tinuod ana do Bendilyo o pagpamakak na? Di pa pamakak na? Pamakag gina siya. Karon kumingon kag English word ng lapida, unsa may binisaya di ay sa lapida? Di ana. Tubaga na unya, unsay? Binisaya sa lapida kay matud pa nimo English word man day ng lapida. Unya dipoy-dipod nga ang English isagol sa Bisaya. Karon, na? Ha? Ato na dang ditso ni. Brad Rene, basa palihog sa mga hitabo sa katapusang panahon. Kay matud pa niya ato nang nabati nga ato sang ipabati. Atong i-plus sa screen nga matud pa niya nga kanang English word sayop kung isagol sa Bisaya. Tungod sa lapida maker, iyan ang gikonklusinan nga ang lapida English word ato ipabati. Printed ne. Ang ga-print ani gyud ang watchtower. Mao bitaw na nga kini nga Biblia mga kaigsuonan, daghan kaayo nga sayop sama sa cross, istaka man na dire. Atong himuon, atong basahon. Onya, og mutuo sila ani, di ila tuhan nga istaka na po ng cross, di na po sila mutuo og cross. Onya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Onya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya, ibutang ng in-English sa Bisaya. Kanya ang lapida mga kaigsuonan, English word mana. Kada bitaw makakita kag lapida maker. Muna nga sayop ginang ibutang ng in-English sa Bisaya. Okay. Nagsulti ka sa tinuod na do Bendilyo nga sayop ang English nga isagol sa Bisaya o na makakaana. Di ba pagpamakak na Bendilyo? Na kung mag-ingon kang nakahukas ka sa pagpamakakwa, oy, nagsulob-sulob lang yapon ka sa imong pagkabakakon. Kami mo'y nakahukas. Karon, brethren, ingon man daw siya nga sayop kuno kung ang English isagol sa Bisaya. Unang-una, ikaw Mitchell Bendilyo, sayop na. Kaya usahay mag-in-English man ka. Magbisaya ka, nagsagol na, di na nimo ang pagkasayop. Ang imong reactor nga si Nanay Bibitano, o yun ka, Nanay Bibitano, nga sayop ka, kay mag-English man pug ka, Nanay Bibitano. O niya, magbisibano man pug ka niya, kung si Bendilyo atong paminawan, nga matod pa nimo, mayang magwawali, sayop man daw ng sagulon, ang Cebuano Bisaya. O yun ka, Nanay Tano. Sa ako, digig ka mo yun ay. Ang ilabang basahon, Brad Rene, gawas nga si Bendilyo sayop, ang ilabang basahon, sayop pod, tungod kay nagsagol pod, ang Cebuano English, nabay po riba. Sayop good ni. Okay. Dili sa mga itabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite sa pahina 6 Og City. Punto lang. Punto lang sa Okay. matag tapo sa matag pamahayag among gibutanan og timaan sa mga gikutloan uban sa pitsa sa pagsulat o sa pitsa sa pagpatik sa mga pamahayag sa kapanahonan ni Ellen White.
amo sab giapilan og pipila kang mga footnotes. Bisag diha lang, klaro Oo. kayo nga giapilan og footnotes. Ang footnotes usa ka word nga English gisagol sa Bisaya karon sayop na ang basahon ni giwa nga gisulat ni Eileen Goldwhite. Dugang na po nito. Dugang atake na pud nimo, di mong gud ka musunod kang Mrs. White mo nang gipang-atake nimo ang mga libro ni Eileen Goldwhite. Kauwaw nimo, pastor ka. Ano labaw ninyo si Eileen White ug ikaw? Ito'y raman ka, kung isgutan man sa hayop, si Eileen Goldwhite mo to'y si tawagan na, inahan. Inahan. Iro, ikaw, ito'y ra kanya imong supakon ang imong inahan o ang imong founder. Nahain pa sa Biblia nga nagsagol po ang Cebuano og English, Brad Ronald. Ani Brad Rone, akong pagabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi sa nakasulat sa Isayas kapitulo 32 bersikulo 19 giingon, bisan pagmadaot ang kakahuyan og malumpag ang mga siyudad tungod sa pag-ulan og ice Oy, nga murag mga bato. Diya lang, ang ayos ko nga murag mga bato. Unsa man ang ayos, di ba, English? Nasagol sa Cebuano o Bisaya. Karon Bendelio, sayop na ning Bibliang ang pulong sa Dios. Yan na po ang Kugi man kang pasaypon. mugamit, ane? Be, tubaga unya. Kaya ang imong conclusion, matod pa nimo kung ang Cebuano o English isagol, sayop. Ikaw number 1 nga sayop. Sus, daghan pa ang tatag. Ilabatiba nimo pero saon man nga nahurot man ang oras. Matod pa nimo, rason lang. Well, rason po. Way labot ko rason. Opo, labot ko rason ani. Okay. Na namastamas man ka og matod pa sa Biblia Roma 14:16 dili tugutan nga panamastamasan ang gipagkamaayo among gidepensahan ang among giilang maayo diya sa pagtulunan sa PBCM nga among gipaila si Master katumanan sa Espiritu Santo ang nagpakatao. Do, Bindilyo. Supaka ang 4:15 kinsa na og dili manday na Espiritu Santo ang second child. Mga higalag mga kaigsoon, napupos naman ang oras. Sundin ninyo kami sa sunod nga Domingo. Sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, manamilit na kami kaninyo kini ang inyong igsoon ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, ingon man sa kaubang magwawali o ebanghilista. Kini usab si Brother Dibs Rizaba. Og kini usab si Brother Ronald Canyaban. Kiniasab si Brother Rene Telebrico nga manamilit og mayngon lang sa kaninyo. Dagan salamat sa iyong pagpamina og pagtanaw og maayong Domingo kanatong tanan. Ang inyong nabati nga programa sa radyo